Astigag purmo eh. Asa mo ya? Ay, ikaw banday dire. Mubayad mi ba? Kanang dako ha? Oh, sige. Pero unsa may pangalan nimo be? Magkakailan ako. Ako si Rian, ang batang butan. Tanawa ko ya. Mangutana pa banggod ka? Ay, sige lampag diha. Bayad na ta. Nariyan o, ang entrance. Nabay sukle? Wala sukle! Pero kuya, ligo, ligo! Ngayon kong sukle! Pinta ha, ilag sila! Time sa kuya. Kuya, oo naman ang swimming pool o. Oo, kanay tindahan oh. Renz, pabor kay magpalit kanay tindahan. Kuya, parting lamia kay daghang kita kwarta. Pakita daw sa imong kwarta be. Ah, pakita day ha. Diya, raw, may bandring. Sos, layo ra na sa ako ah. Sige daw, sige daw, sige daw. Pakita daw. Ay, ipakita day ha. Daraw, perting daghana. Sinsilyo raman ako ya. Wala kuya, dagang mo tagkwarta. Ngaligo na to. Tara. Uy, salamat. Na si kuya. Kuya, atong entrance, mubayad sa ta. Sige Renz, ay turaw na nagbantay oh. Tara. Tara. Kuya, astigag purmo eh. Halangan, bantay ko na diri. Asa mo ya? Ay, ikaw banday dire. Mubayad mi ba? Kanang dako ha? Oh, sige. Pero unsa may pangalan nimo be? Wag ka kailan ako. Ako si Rian, ang batang butan. Tanawa kuya, mangutana pa banggod ka? Si, konti ka gusabron. Ay, sige lampag diha. Bayad na ta. Tara! Nariyan o, ang entrance. Nabay sukle? Wala sukle! Tara kuya. Tara. Ligo, ligo! Ngayon kong sukle! Pinta ha, ilag sila! Tara kuya, hindi ta swimming pool oy! Gani Renz. Oo. Mas nindot ang busay Renz oh. Oo! Naaara jud lagi ni mga bata oh. Diha na pud sa busay og malumos. Ako na pa yung problema. Kapadlungon na lang yun. Kuya kuya, mga ligo na ta! Sige Renz. Subon na to tatong sapatos! Sige Renz. Kuya kuya, tara na! Tara, tara. Oy, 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 oy. Unsay ligo? Uli, uli. Uli mo balay. Mga lumos mo diaw, lawom kayo. Kuya kuya, na si Papa! Ay nana, sayang dito yung entrance ko! Gani Renz no. Nabudan niya eh. Pagay tagaligo, landot kayo. Nalipat na pud mo balay ha. Tara kuya. Ay, sila ninyo abi kay may klase karon. Uli. Ay. Papa sukli. Dito tagaligo, tampal mo dyan ng Papa. Dama una, waman ni nang head!